Hi guys! Shout out ko diha guys sa ang anak nga kinakusgan nga anak sila guys. Oh. Siya yang karon nga naa sa Netherlands. Liesel ang ang tinudngan ug yang bana si Jan, uban silang anak si Julian ug si Maricel nga ana karon sa Denmark. Ug adto na sab kita sa America, USA guys. Sang shout out ko nila ni Ante. Ante Mer, Clarde. Okay? Ni ang Uncle Sipring o si ang igsuon karon nga to sa Florida uban sa iyang pamilya si Tata ug si Mike. Diya, ari na po ta sa anak nila ni Sipring, si Nancy, si Manel, o si og sa aming igagaw nga si Tricia, si Diday, si Lorena, og Queenie, si Juna, si Belen, og si Clemencia, si Denise Marie, og si Day Karen, nga naa kami karon sa iyang panimalay, ug sa uban sa iyang mga anak ug iyang mama nga si Auntie Lina. Ug syempre sa ang Auntie Flor mo dayon, ug si MC Rene. Og adto na punta sa Manila nga sa ang mga igagaw. Sila ni mga anak na Uncle Sipring, si Dynanit, si Noli, ug si buwan sa iyang pamilya, o sa ni Agaw Nini, ug sa iyang anak. Og mao to guys. Daghang salamat. Ay, si Views pa di ay, sorry. Nonon. Si Views day guys. Og si O si Auntie Nonon. Ted. Ay, si Auntie Ted, sorry. Uwan sa iyang anak ni Day DM. Tapos Oh, hi si Ante. Vicky. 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 Ate Ted, I miss you. I miss you. Ah, Isa pa. Unsa pa ha? Ah, si Ado. Oh, sa ang mga igsuon, si Manong Ado ta sa Manila. Tapos Ah, Nicolas si, Cagayan. sa Cagayan, si Manong Ula, Manong Nick, si Manang Rina, sa iyong pamilya. Og sa Mga kaigagawa. mga kaigagawa na diha, labi na si Ima. Kasi di ba na mo subscribe si Ima. Dai Ima, abtik na ka mo. Kinaunhan, uban si Dai Durin dai pod. Mo abtik aja to mo. Kuan sa nig-upload ato ana radyo comment. Okay, ug tapos sa Malaysia si Manang Sara, uban sa iyong mga anak si Michael Mangkaw, si Annalisa Biha, sila ni Cesar, si Tangka, ay si basta na to. Ug si Manang Ima. Isa na sang bana. Okay guys, daghang salamat kaninyo sa pagsuporta namo. Labi na sa Guys. Dinhi sa Bohol, na ang mga igagaw adto sa Kandihay. Daghang salamat, pasensya na diha nga wa ko kasuroy na tanan kay nagabihan man mi. Pag-abot. Didto ra mi sa Spring ng Lahos. Unja guys, daghang salamat kaayo guys, kaayo guys di ay. O palihog ko sa pag-subscribe. O salamat kayo sa inyong pagsuporta nako. Daghang salamat kaninyong tanan. God bless. Bye. We love you all. We love you all.